Karong hapon sa TV Patrol Central Visayas. Nakita na ang patay ng lawas sa 9 anyos nga bata nga na-missing sa baha sa Dakbayan sa Naga, Habagatang Sugbo. Gipaubo sa dengue alert ang Rion 7 tungkol sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa dengue. Posibleng ideklara nga persona non grata sa Sugbo ang kanhi Miss Universe Gloria Diaz, kundi mga ipasaylo siya pagsaway nga di kabaluboy ning ang mga Sugboanon. Mga embahador sa 7 ka mga silingan sa nasod sa Pilipinas nga way negatibong epekto ang hostage crisis sa Manila. Hilunggab ang Lapu-Lapu City Health Department nga nakuhaan og kapin sa 40,000 pesos. Ug malampusong gipahigayon sa SM Cinema 2 ang red carpet premiere sa pelikulang Sayo Lamang sa Star Cinema. Live ikan sa ABS-CBN News Center. Kini ang TV Patrol Central Visayas. Maayong gabi, Sugbo, Dumaguete, Central Visayas, ug sa mga kapamilya sa tanang kanasuran sa kalibutan nga mas maabot sa mas gipalangyang nga pagsigya. Kining si Aiza Layagel. Naguna sa itong balita karong hapon, paspas nga misaka ang mga kaso sa dengue dinhi sa Central Visayas ning tuiga. Ngunita dinhi sa samang higayon sa niaging tuig, ang Department of Health deklarar na og dengue alert alang sa Sugbo, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Si Mark Wenceslao sa report. Gitabang sa iyang inahan og doktor ang 6 anyos nga si Francis tungod sa grabing pagpangurog. Stage 1 sa dengue si Francis. Kauban niya sa Pedia Ward sa CCMC ang gulan sa 50 ka pasyente nga pulos gidengue. Padayon misaka ang dengue labi na sa Dakbayan sa Sugbo. Sa record sa CCMC, taga-adlaw may 15 ka pasyente ang ma-admit sa ospital. Sa latest report sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7, sukad Enero hangtod Agosto ning tuiga may kapin sa 5,000 ka kaso na sa dengue sa riyon. 24.4% ang itaas itandi sa niaging tuig nga may 4,000 ka kaso lang. May 28 na sad ang namatay. Pasidiaan sa Department of Health, posibleng mukabat pa sa kapin 10,000 ka kaso sa dengue sa riyon kundi kini daling mahunong. Kanana ang panahon nga deklarar ang nag-outbreak ang Department of Health. Subsub na ang Lapu-Lapu City kinsa ikatulo sa dagang kaso sa dengue sa ilang search and destroy sa matag barangay matag adlaw. Matod sa Department of Health, social responsibility sa publiko ang pagpugong sa pagsaka sa kaso sa dengue. Ang simpleng pagyabo sa napundong tubig dako na ang matabang aron masalba ang publiko sa posibleng dengue outbreak sa rehiyon. Mark Melvin Wenceslao, ABS-CBN News. Nakita na pagpatay ng Suanis nga bata nga namising humanaanog sa usog nga baha uban sa duwa niya kaigso nga bakuan sa Dakbayan sa Naga, habagatang bahin sa Sugbo. Kapamilyang Ilaw say update ning makasubong balita. Nabanlas ang usa ka apuhan uban ang tulo ni ini ka mga apo didto sa Dakbayan sa Naga. Nakita na ang missing nga bata alas 10 sa buntag. Kini nakita ni Federica Tubia ang patay ng lawas ni Ronel Paran. 8 anyos nga nagkaob na naglutaw-lutaw sa kadagatan tunga sa isla sa Kwaming, Dakbayan sa Sugbo. Nakitaan sa usa ka mananagat nga murag iro dihang nasuta niya nga taw kini. Dali kining nakapangayo og tabang sa The Fisherman Sea Ecological Care sa Dakbayan sa Talisay. Alauna sa hapon dihang niabot ang patay nga lawas ni Ronel sa Cowton Beach sa Barangay Tukob, Dakbayan sa Talisay. Niburot na ang patayng lawas ug dili na mailhan, gikumpirmar samahan sa bata nga si Crisanto Paran na iya tong anak tungod sa korte sa buhok ug bronze nga singsing niini sa tuong tudlo sa bata. Gibutyag ni Crisanto nga taliwala sa dautan nga naitabo sa ilang pamilya ug pagkamatay mapasalamaton gyapon sila kay nakita na jud si Ronel. Hinuon wa nay balak mo pasaka og kaso ang pamilya sa biktima batok sa tag-iya sa Kware nga usa sa hinungdan sa baha. Wala say gibasol ang pamilya. Aiza, hangtod karong orasan, nagpadayon pa ang investigasyon sa Dakbayan sa Naga ug maski ang DNR aron dili na mausab kining paghitabo. Ikatakdang mo patawag si Mayor Valchong sa mga stakeholders sa nagkalain-laing kumpanya sa Dakbayan sa Naga aron matagaan og solusyon kining problema. Aiza, sila unsay mas maluntarong sulbad. Duna na ba'y luwas nga agiana ng mga mulupyo sa Naga aron dili na kining masubli? Aiza, hangtod karong orasan, nagpadayon pa ang investigasyon sa Dakbayan sa Naga ug maski ang DNR aron dili na mausab kining paghitabo. Ikatakdang mo patawag si Mayor Valchong sa mga stakeholders sa nagkalain-laing kumpanya sa Dakbayan sa Naga aron matagaan og solusyon kining problema. Aiza,
Sheila Mistoso, daghang salamat sa imong live update. Sa laing bahay mismo sina sa Quarry Site and Mines and Geosciences Bureau sa DNR ug kining dapit nga gikubkuban sa dakbayan sa Naga nga mao'y gitumbok nga hinungdan sa kusog nga pagbaha nga mao'y nianod sa apuhan ug tulo niya kahapon ngadtong Domingo. Si Cristina Villero sa dugang detalye. Gisusi sa mga sakop sa MGB ang quarry site sa GLR Construction sa Barangay Kugun, Naga. Gisunod ang crushing site ini, gisubay sad sa MGB ang sapa, duol sa site ug mga mulupyo daplin sa maong sapa. Sa pasiunang resulta sa inspeksyon sa MGB, ang kusog nga pag-uwan ug waterfall sa dapit may gitumbok nga hinungdan sa kalit nga pagbaha. Wa sila agianan alang sa mga mulupyo nga luwas gikan sa pagsaka sa tubig, sa rain gauge ug sa flushing site na sayran nga niabot ngadto sa 1,600 ml ang sukod sa uwan. Nabalaka ang mga negosyante nga mulungtad pa og dugay ang pagkansela sa turistang insik dinhi sa nasod. Cristina Villero, ABS-CBN News. Nagtapok sa unang higayon ang pwersa sa kapulisan, military ug COMELEC sa Negros Oriental alang sa kasabutang kalinaw sa umaabot nga barangay ug SK election sa Oktubre. Ang PNP, AFP mao'y mamumuo sa Joint Security Control Center na responsable sa pagpatunhay sa kalinaw sa piniliay. Nipasalig ang kasundaluhan sa Negros Oriental nga andam sila sa pagtubag kung adunay dakong kagubot nga mahitabo ilabi na sa mga dapit diin positibo ang presensya sa mga rebeldeng NPA. Kini si Carl Fernando, ABS-CBN News. Gilungkab bisa ng Lapu-Lapu City Health Department din kapin sa 40,000 pesos ang kwarta ug mga himan na nakuha sa mga kawatan. Si Sheila Mistoso sa eksklusibong police patrol. Kini ang naabtan sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Health ganinang buntag. Naguba ang jealousy sa bintana, nagkayag ang mga ikipog tambal, naabli ang mga hunos. Matod sa investigasyon, unom ka kwarto sa Lapu-Lapu City Health ang gilungkab sa mga kawatan. Giingong sa social hygiene sa City Health ang giagian sa mga kawatan. Nawa ang usa ka CPU, DVD player ug kapin sa 40,000 pesos nga cash. Daling niabot ang soko ug nikuha sa mga fingerprints sa mga suspect. Matod sa soko, ila itandi ang mga fingerprints sa mga kawatan sa Lapu-Lapu. Matod sa empleyado, makadaghan ang gilungkab ang City Health sa Lapu-Lapu. Apan kini ang labing grabe sa pagkakaroon. Sheila Mistoso, ABS-CBN News. Girespondihan sa SWAT ganinang kadlaw ng alarma nga naglambigit sa usa ka kanitanod sa sapatera sa syudad sa Sugbo. Nga gipasangilang na muspo sa iyang 45 kalibre nga pistola ngadto sa usa ka tawo. Gila ang suspitsado nga si Victor Quijano samtang ang biktima giilas nga si Joseph Clark Colina. Wana maabti sa SWAT si Quijano kinsa dugay na nag-alagad isip barangay tanod apan niundang kini sa niaging simana. Nanawagan karon si Benedicto kang Quijano pagdahag ug atubangon ang kaso nga nablato karon sa barangay. Mark Melvin Mususlaw, ABS-CBN News. Lisad ang bagong hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpas sa gun for hire. Mga detalye ug bagang balita din nila sa TV Patrol Central Visayas. Balik sa mga balita. Lisad ang bagong hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpas sa mga killer for hire. Si Jill Dinoy sa report. Ganinang buntag, formal na napahigayon ang turnover ceremony para kang Senior Superintendent Patrocinio Comendador, isip outgo CCPO Director, o Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe, isip incoming CCPO Director kaganinang buntag. Sa ilang mga mensahe, subling hisgutan ang hostage drama sa niaging simana. Misaad si Rama og hugot nga suporta alang sa CCPO pagsiguro nga di matandog ang kahapsay og kalinaw. Di palang dugay matayog na patigayon sa Dakbayan, human gi-ambush patay ang tag-iya sa hotel nga si Manuel Ting. Hagit sa mga kapulisan pagbatok sa gun for hire na dakpan hinuon ang suspect. Wat ay hinuoy na hunahunaan nga reorganization sa Buenafe, apan karon pa lang nihatag og warning adtong mga pulis nga tapulan ug gidudahang mga wartahay. Jill Binoy, ABS-CBN News. Mga probinsya sa Sugbo ni demanda og public apology gikan ni 1969 Miss Universe Gloria Diaz. Gani posible siya ideklara nga persona non grata sa Sugbo. Si Fritz Z. Martinez sa report. Isumite na ni board member Agnes Magpali ang resolusyon nga nikondena sa pamayag ni 1969 Miss Universe Gloria Diaz labot sa mga Sugboanon.
Gidiman sa maong resolusyon ang sa public apology kang Gloria Diaz. Bahad ni board member Agnes Magpali o galing dili mga pasaylo si Gloria Diaz, mapugos ang taga-probinsya sa pagdeklarar niya og persona non grata ug dili mahimo pang mutungtong sa Sugbo. Suportado ni Gobernador Gwen Garcia ang lakang ni Magpali. Ang ni Garcia, ang presensya sa dagang call center sa Sugbo nagpamatuod nga may basanan pamayag ni Diaz nga maglisod og ginenggas ang mga Sugbuanan. Kitakda karong Lunes nga dunggon ang reaksyon ni Magpali batok ni Diaz. Fred C. Martinez, ABS-CBN News. Gipaksalig sa mga embador sa atong mga silingan ng nasod sa Asya ug Amerika nga way negatibong epekto ang relasyon tali sa ilang kanasuran ug Pilipinas bisan sa hostage crisis sa dakbayan sa Manila. Si Cristina Villero mubalik sa report. Kasali sa mga ambasador sa Cambodia, Indonesia, Pakistan, Vietnam, Venezuela, Sri Lanka o Iraq na may kumpiyansa pa sila sa Pilipinas. Ilabinaan sa Sugbo bisan sa nitabong hostage crisis sa kauluhan. Alang nila, isolated case ang nahitabo. Ipadayag sa ambassador sa Indonesia, Christian Tony Go, ang plano pag-amol og System Province Agreement tali sa Sugbo at ubangan ni Gobernador Gwen Garcia. Gibutyag sad sa mga ambasador nga di sila musunod sa Hong Kong sa pagawas o travel ban batok sa Pilipinas tungod sa dugo ang hostage crisis, samtang ang mga magpatigayon sa dakbayan sa Mandaue mulupad padong sa China aron ipasalig nga luwas ang Sugbo alang sa mga turista. Nabala ka mga negosyante nga mulungtad pa og dugay ang pagkasila sa tunitanisik dinhi sa nasod. Cristina Villero, ABS-CBN, bisan kung nagdumilig nga ako pag-angko ng Department of Tourism, makawani sa tupad sa maktani angko nga nimimos na gyud ang mga turista gikan sa Hong Kong ug mainland China sa pagbiyahe dinhi sa Pilipinas human sa nahitabo nga hostage crisis na nipatay og 8 ka turista sa Hong Kong dito sa Manila. Si Nikki Miego sa report. Nibutyag ang Cebu Pacific nga may flight para Hong Kong matag adlaw nga wala sila nadawat nga mass cancellation sa Chinese. Mamuduaw sa Pilipinas, ilabi na sa Sugbo, bisan sa mga Pinoy nga muadto sa Hong Kong. Apan bisan sa mong pasalig nga bantayan sa porter sa airport, ni minus na ang mga turistang insik nga nianhi sa Sugbo. Si Jason Lesion na napukatuig ng porter sa airport, niingon ni minus na ang mga turistang insik nga miduaw sa Sugbo. Kini human sa hostage crisis sa kauluhan. Matod sa mga porters kaniadtong adlaw, gibanabanang 80% sa mga langyaw nga moabot sa Sugbo mga Chinese. Apan karon ni minus na sila. Nagpadayon nga nakigalayon sa embahada sa Hong Kong ang Department of Tourism aron ligkaso na ang travel ban sa Pilipinas. Nikki Miego, ABS-CBN News. Nahimong sentro sa diskusyon tali sa mga ambassador gikan sa 7 ka mga nasod ug sa Mandaue Business Club ang trade promotions ug mga direct flights gikan paingon sa Sugbo. Si Christy Royo sa report. Padayag sa mga ambassador sa 7 ka nasod ang ilang mga plano alang sa dakbayan sa Mandaue sa gipahigayon nga Business and Trade Promotion Forum sa Cebu International Convention Center. Ang ilang ipresentar sa posibilidad sa supply ug lana sa Sugbo sa mas barato nga presyo. Nasabutan sad ang posibleng paghimo og sisterhood cities tali sa mga nasod sa Cambodia, Vietnam ug Pilipinas. Gibutyag sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry ang 8,000 ka business establishment na ang natukod sa dakbayan ug may 7.6% growth na sa ekonomiya ning tuiga. Gibuksan sa kagahapon ang trade exhibit di ini pasundayag ang nagkadaiyang produkto sa 7 ka nasod na gipresentahan sa mga ambassador. Christian Royo, ABS-CBN News. Tagang nagasaksi sa SM Cinema 2 alang sa premiere showing sa pelikulang Sayo Lamang. Diin, yatangan sa atong mga kapamilyang Sugboanon, sila si Christopher De Leon o Gitero Campo. Ang maong pelikula gihatod sa Star Cinema atol sa ika-17 ka anibersaryo niini, diin tampo ang usa ka istorya sa pamilya nga adunay nagkadaiyang kasinatian. Mapasalamatan ang ka sa Sayo Lamang sa minitong paghangop sa mga Cebuano fans sa premiere showing sa maong pelikula. Ugma na, Setyembre 1 ay pasundayag sa tibuok nasod sa kapingatusan ka mga sinihan ang maong pelikula. Ako yung Star Patroller, Florence Cavalier. O di minatapos ang TV Patrol Central Visayas. Makita sa kalibutan pinaagi sa now.abscbn.com. Kini si Aiza Layager. Mabuhi ka, kapamilya!